Maayong adlaw kaninyong tanan mga minahal mga kaigalaan o mga kaigsuonan. Kumusta kamong tanan diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang atong mga panghinaot nga anaa kamo karon sa maayong kahimtang bisan tuod og adunay mga pag-ulan, mga kahigalaan o mga kaigsuonan apan mapasalamaton ta diha sa atong buhi nga Dios tungod kay nagapadayon gihapon ang iyang grasya nga atong nasinatian sa matag karon ug unya. Niini nga kabuntagon mga kahigalan ug mga kaigsunan, gidapit ko ikaw sa pagpakig-uban kanako sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga ato makita dinhi sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 5 nga nag-ingon, "Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta." Reporta mo padayon sa unahan sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Duolo nato ang Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. Gamhanan ug dalaygon nga Dios niini nga kabuntagon nagpasalamat kami kanimo Ginoo sa lainaw sa adlaw nga imong gidugang sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Salamat Ginoo niini nga opportunity nga makapamalandong mi sa imong mga pulong niining sayo sa kabuntagon. Nga akong mga pag-ampo Ginoo nga samtang amo kining pamalandungan, Lord, lamdagi ang among mga pagpanabot. Ikapa ang among mga kasing-kasing ug ang imong mga pulong Ginoo nga among pamalandungan karong buntaga. Itisok Ginoo sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Aron nga kining imong mga pulong Ginoo mao kini ang mudala kanamo ngadto sa malampuson nga kinabuhi ning tibuok nga adlaw. Salamat o Dios sa imong pagabuhaton, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini ang akong mga pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Padayon ta mga minahal mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, matud pa sa pulong sa Ginoo, bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Ang lima ka kinaiya sa taong mapaubsanon o maaghok o gentle. Una, meekness is not weakness. Mao na atong timan-an mga minahal mga kaigalaan. Nga ang pagpaubos sa usa ka tawo dili na siya matawag nga iyang kaluyahon. In fact, it is great strength of character. Matod pa niya dinhi, it is a quality of the Son of God, the Lord Jesus Himself, and we see what it means by looking at His life. Ang kaaghop o ang pagpaubos, dili kahuyang. Sa pagkatinuod, kini usa ka dakong kalig-on sa kinaiya. Kini usa ka hiyas sa anak sa Dios, si Ginoong Hesus mismo. Mateo kapitulo 11 bersikulo 29 nag-ingon, "Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and lowly in heart, and you will find rest for your soul." Ingon nga atong Ginoong Jesucristo, "Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu ug makakaplag kamog pahulay." Tanawa ra ang giingon sa pulong sa Ginoo minahal nga mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Isangon ninyo ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu. Ang tanan nga mga sumusunod ni Kristo o mga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo o mga Kristohanon, ingon nga atong Ginoo, isangon ninyo ang akong yugo. Usa ang yugo sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagka mapaubsanon. So makita nato diha sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas, ang kinaiya nga mapaubsanon. Nga kung imong tan-awon ang atong Ginoong Hesukristo, kung imong tun-an ang iyang kinabuhi, siya usa ka Dios. Pero mapaubsanon siya. Kana nga kinaiya mo'y gusto sa Ginoo nga sundon sa iyang mga sumusunod. Ikaduha, nga kinaiya sa usa ka taong mapaubsanon. Meekness is consistent with the character of a spiritual soldier, mightily fighting the battle for truth and opposing sin
and Satan. Mauna ang ikaduha nga kinaiya sa mga taong maaghop o gentle o mapaubsanon kanang consistent siya sa iyang kinabuhi. Ang kaaghop o pagkamapaubsanon nahiuyon sa kinaiya sa usa ka espirituhanon nga sundalo nga kusganong nakig-away sa gubat alang sa kamatuoran ug pagsupak sa sala ug ni Satanas. Mao na ang ikaduha nga kinaiya sa usa ka magtotoo. Pagsupak sa tanang trabaho sa kaaway nga mao si Satanas ug ang pagkamasinulundon sa kamatuoran. Mao na ang ikaduha nga kinaiya sa usa ka taong magtotoo nga mapaubsanon sama sa atong Ginoong Hesukristo. Ikatulo nga kinaiya makaigsunan sa usa ka taong magtotoo nga mapaubsanon. Meekness is a person humbly accepting the circumstances into which God has brought him. It is to be willing to suffer for God, to be slighted or despised without rage and retaliation. Ang usa kuno ka magtotoo nga mapaubsanon, ingon siya dinhi ang kaaghop o pagpaubos mao'y usa ka tao nga mapaubsanong midawat sa mga kahimtang diin ang Dios nagdala kaniya. Kini mao ang pagkaandam nga mag-antos alang sa Dios, tamayon o tamayon nga walay kasuko o pagbalos. Mao na ang kinaiya sa tinuod nga magtotoo diha sa Ginoo. Nga bisan og panamaslamasan, bisan og buhatag dautan, dili niya baslan og dautan. Ang iyang sundon kanunay mao ang ginasulti sa Ginoo nga nag-ingon, kung buhatang kag dautan ayaw baslig dautan. Kung panghimaraoton ka ayaw baslig panghimaraot, kun dili basli hinuog panghinaot. Mao na ang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo nga gusto sa Ginoo mabatunan sa iyang mga sumusunod. Mao na nga kung ikaw usa ka magtotoo ni Kristo, kinahanglan imong sundon o batunan ang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaapat nga kinaiya sa usa ka taong magtotoo nga sumusunod ni Kristo nga mapaubsanon, ingon siya dinhi, the meek are those who submit to God's will, God's rule over them, and endure what must be endured for His sake. Ang mga maaghop o mapaubsanon mao kadtong nagpasakop sa kabubuton sa Dios, sa pagmando sa Dios kanila, o nag-antos sa kinahanglan nga antoson tungod kaniya. Ang Kristohanon andam sa pag-antos for the sake sa atong Ginoong Hesukristo. Dili para sa atong kaugalingon. Mao na ighala igsuon kung tinuod ka nga sumusunod ni Kristo. Kung tinuod ka nga magtotoo ni Kristo, ang tanan nga pwede nimo antoson, imo kanang ikalipay. Nganuman tungod kay dili man na para sa imo kundi para sa atong Ginoong Hesukristo. Hinumdumi nga ang tanan nga mga sumusunod ni Kristo do nagyoy mga panahon nga muagi ta og mga pag-antos, muagi ta og mga pagbiay-biay, muagi ta og mga pagpanamastamas tungod og alang sa atong Ginoong Hesukristo. Sumatod pa mga kahigalaan og mga kaigsuonan diha sa Matthew chapter 26 verse 39 and verse 42, ingon siya, and he went a little farther and prostrated himself and prayed, saying, my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as your will. Verse 42, he went away again the second time and prayed, saying, my Father, if this cup may not pass from me unless I drink it, your will be done. Mga minahal nga mga kaigalaan o mga kaigsunan, atong makita ang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo. Niadtong iya nang sination ang kasakit tungod sa sala sa tibuok kalibutan nga gihanok sa Ginoo sa iyang kaugalingon. Ingon na nga atong Ginoo, Ginoo kung mahimo, kuhaa ka nako gikan kining kopa. Pero sa giingon niya, apan dili ang akong pagbuot may matuman, kundi ang imong pagbuot may matuman. So ikaduhang higayon,
Niampo na pod ang atong Ginoong Jesucristo nag-ingon, Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kopa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Bisan tuod og mihangyo ang atong Ginoong Jesucristo nga dili unta siya mag-antos sa kasakit tungod sa sala sa tibuok kalibutan nga gipapas-an kaniya sa Dios nga Amahan. Pero tungod sa iyang kasing-kasing nga mapaubsanon, ug nakita niya nga walay lain nga angayan nga mutubos sa tanan nga mga tao nga mga makasasala, ingon siya, kung imo gayong ipainom kanako kining kopa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Buti pa sabot, kung kita nga sumusunod ni Kristo, matinud-anon diha sa atong kasing-kasing, andam ta sa pagsunod kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kanabang kinaya sa atong Ginoong Jesucristo nga nag-ingon, dili ang akong pagbuot may matuman kung dili ang imo. Kung ikaw tinuod nga magtotoo ni Kristo, tinuod nga Kristohanon, kanunay kang moingon sa imong kaugalingon, Ginoo, dili ang akong kaugalingong pagbuot may matuman kung dili ang imong pagbuot may matuman. Ikalima nga kinaiya sa taong magtotoo nga mapaubsanon diha sa Ginoo, the meek bend their necks to bear Christ's yoke and are willing to learn from Him. Ang mga maaghop o mapaubsanon muduko sa ilang mga liog sa pagpas-an sa yugo ni Kristo ug andam sa pagkat-on gikan kaniya. Mao na ang kinaiya mga kaigsuonan sa mga magtotoo. Tinuod nga magtotoo ni Kristo. Andam sa pagduko sa iyang liog aron pas-anon ang yugo ni Kristo ug andam magkat-on diha sa atong Ginoong Jesucristo. Sumala pa sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 29 nag-ingon, Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and lowly in heart, and you will find rest for your soul. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Mao na ang gisugo sa atong Ginoong Jesucristo. Isangon ninyo ang akong yugo, isulob ninyo ang akong kinaiya, ug sundan ninyo ako, ug pagtuon kamo gikan kanako. Unsay buti pasabot, kinahanglan i-imitate nato ang kinaiya ni Kristo diha sa atong kaugalingon. Mao na mga kaigalaan, mga kaigsuonan, ang buti pasabot mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo. And then, ang katapusan nga bersikulo nato niini nga kabuntagon mga kaigsuonan diha sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 23. Ingon siya, And he said to them all, If anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me. Og miingon siya sa tanan, kung may buot nga mosunod kanako kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Ingon ng Ginoo, ang pagpas-an sa cross adlaw-adlaw. Usahay kining tawo mga kaigsuonan, dili siya gusto mag-antos. Dili siya gusto nga magpas-an sa cross adlaw-adlaw. But ang atong Ginoo nag-ingon, ingon siya, kung may buot mosunod kanako, ingon siya, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Unsay buti pasabot ni anang pagdumili sa kaugalingon, dili ang imong kaugalingon may masunod, kundili ang kanunay nimong gihatagag panahon diha sa imong kinabuhi nga si Kristo may masunod diha sa imong kinabuhi. Usahay kining tao, ang gusto niya nga sundon kanunay kung unsa ang iyang gusto. Kung unsa ang iyang gusto, mao iyang gusto kanunay sundon. Usahay kining tao, dili siya gustong mosunod kung unsa ang gusto sa Ginoo. Paningon ng Ginoo, kinsa katong gusto mosunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross adlaw-adlaw. Mao na mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, kung gusto ka mahimong sumusunod ni Kristo, kung gusto ka mahimong Kristohanon, kung gusto ka mahimong genuine nga magtotoo, or kung ikaw tinuod nga magtotoo ni Kristo,
Dili ang imong kaugalingon may masunod, kun dili si Kristo may masunod diha sa imong kinabuhi. Kanunay kang andam nga dili ang atong kaugalingon may masunod kun dili si Kristo ang kinahanglan masunod sa atong kinabuhi matag karon ug una. Dalaygon ng Ginoo ini nga kabuntagon sa iyang mga pulong nga atong gipamalandungan. Ang hinaot ko nga ang pulong sa Ginoo nga atong nadungog ini nga kabuntagon mutudlo unta kanunay kanato diha sa pagkinabuhi nga mapaubsanon, diha sa pagkinabuhi nga andam mosunod kung unsa ang gusto sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Dalaygon ng Ginoo ini nga kabuntagon ato siyang duolon pinaagi sa mga pag-ampo. Labing gamhanan ug dalaygon nga Dios, niini nga kabuntagon nagpasalamat mi sa imong mga pulong. Among nadungog niini nga kabuntagon nga nagtudlo kanamo Ginoo og 5 ka kinaiya sa usa ka tawong magtotoo nga mapaubsanon diha sa imong atubangan. Ginoong Dios, tabangi ang matag usa kanamo. Tabangi Ginoo ang tanan nga mga magtotoo nga makahimo mi sa pagkinabuhi nga andam sa pagsunod sa imong kabubuton. Andam sa pagsunod sa imong gusto para kanamo ug dili ang among kaugalingon Ginoo masunod, kundi ikaw ang kanunay masunod dinhi sa among kinabuhi. Tabangi kami Ginoo nga niining tibok nga adlaw makahimo mi sa pagkinabuhi nga para sa imong kadungganan ug kahimayaan. Matuboy ug mabayaw ang imong ngalan dinhi sa among kinabuhi niining tibok nga adlaw. Pangunahi kami Ginoo aron mabuhat namo ang mga butang nga ikaw mapasidunggan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, kini ang akong mga pag-ampo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.